بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد mga bangsa ko di mamakinig sa giyang kaiya radio miyat taling mapmanso kapgan ganyo sa giyang kaiya bandingan ding gulalan si kung mga pagarini o mga guru sa giyang kaiya Jamaiyatil Waqf al-Islami masasangan tanuron igidalagi da iya alungan ithnin asaktan miyaka tutunan sa giyang kaiya programa naging kutasiratun nabawiyah tutulan si kunabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sita no matataman sa giyang kutwa tutulan ko kapsik sa aw mga tao ada pamaratiya si kunabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aging tutulan si kunabi na panguyate si mga tao ading galbak sa giyang kaya da'wa Islamiyah. Adin apkagdamiran adi mga pipiya ading gulawlaan o mga tao adiran tirimaan so panulun o ayamanana agamatano agam Islam. So kaya sabaraw Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyang kaya tanto ang mga sasakit gulbak adiron ning gulawlaan o mga pagtaw na ginan ni isa kabuloy aladiwan paparangay agunan si ikong mga tao adi magagama pagawit wagama igiraman utuwa adnap kagdamiran margan si iko didan dikan dakwah na mapikiran agyang kaiya kaya subar o Nabi sallallahu alaihi wasallam na pagkababasan agyang kutuwa kapkagdamiran si iko kasakit yan agusukar ganyan. قال ابن إسحاق كان النفر الذين يؤذون رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته أبا لهب والحكم بن أبي العاص بن أمية وعقبة بن أبي معيط وعدي بن حمراء الثقفي وابن الأصدى الهذلي كانوا جيرانه لم يسلم منهم أحد إلا الحكم بن أبي العاص. آية تطل ابن إسحاق آية تجين أمانة تاو siksaan niyan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang kutwa walain yan mismo din sang kutwa darpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na siksaan niyan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na paganeron na siya kini Abu Lahab bapa ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafir at taman samiyatay na dedin pag-Islam. Ikadwa na siya kini Al-Hakam bin Abil As bin Umayyah. Ikatlo na si Uqbah bin Abi Mu'ayt. Ikapat na si Adi bin Hamra al-Thaqafi. Ikalima si Akini Ibn al-Asda al-Hudali. Tutulo Ibn Ishaq na palid niya mga siringan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadadayadayaan niran ang kutwa kapsik sa iran si ikunabi sang kutwa walainian na ayabu amiyag Islam sa giyang kaya mga tao na siya kini Al-Hakam bin Abil As. Betad aging ang mga tao kapsik sa iran si Nabi sallallahu alaihi wasallam na pulubadan niran sa mga tinaya kambing amiyang adu aging kutuwa walay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anda din ikiyag na mayroon sa sunabi na disimbayang na lubadan niran ang mga rasik aging kutuwa walay Nabi sallallahu alaihi wasallam. Taman sa miya ka palubas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mini perinding yan miyarinding yan ang kutwa ketana nagyang kutwa marsik ka para diptugurar ko Nabi sallallahu alaihi wasallam andi kapsumbayang Nabi sang kutwa lain yan na piyakawran nila nun ang kutwa mga rasik na miya ka palubas Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mini kalabiyan sang kutwa darpa apku kitan agyang kutwa marsik ipilbedun ang kutwa mga siringan yan ang mga rata ikasirin-siringan. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا طرحوا عليه ذلك الأذى يخرج به على العود فيقف به على بابه ثم يقول يا بني عبد مناف أي جوار هذا
thumma yulqihi fi tariq. Na aya buwa sa taman di manggulaw-law Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na hindi ka pakta na giyang kuto marsik sang kuto suldo alay niyan. Na kuwaan yan na malubasa misusuko yanon. Na lumiyos ang kuto pamintuan walay niyan na magida ya bani Abdi Manaf. Himbawa taano Abdu Manaf ay jawarin hada. Ang tunad na iya klasiya kasirin-siringan. Agyang kaya lagi da iya banyod na ibiyo iya labada iyo sa marsik agyang kaya ay manan yan nadarpakan. Thumma yulqihi fi tariq. Oriyan yan. Na ilabado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang kutwalalan at puguludan sa mga rusik. Kalalayaman arupto gusto ay manan yan na marsik. Tantod na nan masakit kapkagdamo no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kagisip ka poon ang kutwa siksa sang kutwa mga siringan na kagi aya patot na suka sirin-siringan na mabuli so siringan o tao ingam pada yan sang kutwa kapipi ginawa na ugyang kutwa rata ginawa sama na aya nining gilubakan na so kasababan sa apapi ginawa gyang kutwa siringan yan. Na pagurun niyan o di na pupunang gilaan yan o ba din ang gulaulan yan misiksa ko siringan yan ginan ititu doon Islam si ko kasirin-siringan so kang gululi nga sa mapia si ko siringan ka na tanto malay balas adi so ay manan yan na tao akna bang kasiringan na lagi dumambuto so kang gulaulan ka sa marata saging kutwa siringan ka na miya kalala karata yan. Adi ang kutwa kasiksaan kasang kutwa mga tao akna banga siran. Ay manan yan na siringan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na sumiyagad camargan sang kutwa kasirin-siringan. Karatai didibiatan aging kutwa ay manan yan na mga siringan yan. May pagumansan panagiyang gaya pinggulolaw Uqba bin Abi Mu'ayt. Kukita taralo ang kutwa karatai yan yadat. Namiya panutulo al-Bukhari amiyati tiyensi ko Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu amatang nasu Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli 'inda al-bait. Nadisimbayang so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyang kutwa Baitullahil Haram. Na so Abu Jahl gusto mga pediyan mga tao ada pamaratiya nakiuntod siran. Qala ba'duhum li ba'd ayyukum yaji'u basala jazurin bani fulanin fayadauhu ala dhahri Muhammadin idha sajad. Pitiro yang iya sabat siya mataw, pitiro lang siya mapdiran anta tigiran. Keterangan udina kegagatan, sumong saging kutwa petuguan sa mga tinaya kambing ang kutwa sabat siya kong mga tao. Ay mana nang utal bada sa mga tinaya kambing ay di kesang-gesa kaduyan katan to madagal amya tayron, amya tirun tinaya kambing ay ni gesang sa ulud siya kaya duyan. Na antaw arkan at tigilan keterangan ako mo sangkot mga tinaya kambing na pakisulay niyan ko Muhammad cang kanana masa kasusujudian adinian di kasimbayang na ada yang roron arwar sangkot wa pinakamarata adat sangkot wa mga tao asyakini Uqba bin Abi Mu'ayt. Fambatha askal qaum ay manan yan na ayam ya keterangan amin bulunter ng kutwa pinaka tilakasang kutwa mga tao amia papaskan yan sang kutwa kapaguntong si kudunya na gusto alungan amawri agyuto sumama asya kini Uqba bin Abi Mu'ayt. So sabat siya panunutul na aya kung asabab ayaman na kaya pangrawaya kini Uqba bin Abi Mu'ayt sang kutwa miya karatarata agalbak ayad na iya siksaan yan nagyang kaya nabi ayagil bagyan nagya kipapunulun niyan si kuwagamaw Allah subhanahu wa ta'ala naku da umanga tao sa giyang kaya kapag Islam naguladiwan si ko kambilang tao mana so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayaw no to sabab asya kini Uqba bin Abi Mu'ayt nas kanyan din imiyang magunay sa giyang kutuwa marata pangululaan si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na agis kanyan na ayap pakasal yan na di mapya ay mana lagi do ba di pakarar pang mga Quraysh okay ni pakatopo aging kutuwa kaatawiron ka aya kung akatoy sige ngini Uqba bin Abi Mu'ayt na marata pakapupuon o bangon sanyan ay mana niyan na aya mga luksyan na mga tilaka mga darwaka nang kutuwa katoy rin siya masay jahiliyah napakagdam yakin ni Uqba bin Abi Mu'ayt
adi pakararapangan o mga tao sabab sang kutwa karat ang kutwa tutulan si kung mga luksyan ang mga ratay ay manan yan nagalbak na ayaon ay ipupumulong o di na ipupumaunab yakin Uqba bin Mu'ayt sang kutwa pangan sinyan asinyan miya sukat sang kutwa pangarata ang kutwa tutulang kumaluksyan nagyang kutwa andi din iadin ay pinunugu ada pengraron lagi dang kutwa kaya pananakat o mga Quraysh sa siksa ni ran sa Nabi sallallahu alaihi wasallam apakapsulay ni ran sa tinaya kambing nas kanya ni pengraron kapara kipur ang kutwa pangkatanian si mga Quraysh kapara di mater abnar kasyak ini namarata sa tutulan si iko kaatawiron na gusto pa asal yan na ayaw mambuame titimbang yan meron na pang yan na suda pengrawon buwan makanggulaw lah na ayaw manan yan na pupengrawon yan ayaw mana na ayaw ipupumangunabiyan na ipugunabiyan sang kutwa pangansin yan na pawing yan katatar siya nun asik ayaw kasasabo pa nun ang kutwa mga gilbak o mga luksensi kung mga una na ayaw manulalag naging kaiya kang gilbak sa mga rata ada pengrawon na kutun naging kutwa mama siya kini Uqba miya kasong sa giyang kutwa mga rusik nasa din sa miyak na niya natin na kambing miyadu na piyo sa iniyan ada baro ay manan yan na pengraw si mga Quraysh na andad ni kaya pa din sa lunabi na miya kataramsiran sa ipkumamalairan biran kang gulawlay sa marata na ayabu did na sagusara iyan o di na ranran sang kutwa apsik sa niya ng kutwa mga tela kakiran siya kiniya Abu Jahl siya kiniya Uqba bin Abi Mu'ayt agina ni mga syaitan sa giyang kaya mga Quraysh na kutod na giyang kutwa mama kafir billahi azza wa jalla na sanchamiyak na niya na marsik na inawi din yan na taman sa agid na iko sumuchuchu Nabi sallallahu alaihi wasallam wada'a ala dhahrihi bayna katafay na inibata diyan sa giyang kaiyalik ko diyan tumampar sa tango pagalatan na giyang kaiyang balawagan yan na inipamata diyan na giyang kaiyang mga rasik sa giyang kaiyat tango Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayat tutul Abdullah bin Mas'ud natigin na may ilayakan din natigin ang kutwa kaya pamata din yan si iko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mga tinayakambing lago ni syai'an adin natigin abakan ki suporta ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law kana li man'ah upamabutigin kaadin agagakan may suporta ko siya Nabi sallallahu alaihi wasallam na pagabang nakan nakagit tiyo Abdullah bin Mas'ud adi ako makagagagasang ka na masa qala faj'alu yadhakun nasukun chukini pamtad niya ngini Uqba bin Abi Mu'ayt sang kutwa mga tinayakambing sang kutwa tang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na disiran di tetar kakaan kala wa yuhilu ba'dhum ala ba'd manisa sa sanguran yan sa pedian at kabat-batar sa kakayadian na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakapapantagan na sumusujud la yarfa'u ra'sahu na din yan din kebangun ulo niyan sa kapanid ang kutwa mga resik apiya ki utoro niya kini piya ki pusairo niya kini Uqba bin Abi Mu'ayt taman saan ng mga tao makasisimaro na magan sumagan na kaya sungan niya rin suwat tao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asa Fatima na miya kagiraw sila na Fatima na ang gaganing kasumong suwama ka Muhammad ka piya kasilay o mga tao sa mga resik na magan sumagan na miya darak pa miya taling maswayman na niya na Fatima radiyallahu ta'ala anha na miya pamukasyan ang kutwa mga resik sang kuto tango Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatarahathu ala dahrihi na miya pangwaniyanon farafa ra'sahu na miya bungun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awluniyan o kaya doon ang kutwa marsik thumma qal Allahumma alayka bi Quraysh na mindu asu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tiyan Allahumma alayka bi Quraysh ya Allah naskadin iaymanan yan na malas sa giyang mga Quraysh kuduma di ikiran abalas sa giyang kaya pangarratairan igalbak pangarratairan iaymanan yan na parang yan miya katalosiran mipang ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nasudin sokya nagunang kutwa ma musrik sang kutwa pang ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya kanda marakaliran lagi sasabot niran naguwataw niran asupang ni saging kananadarpa natatarimaan wallah subhanahu wa ta'ala natigiran na minit taman tanong
Kapi kumbu na si sabar sa Muhammad na dami sampai sabatan niyan pangnin si wala sa pangamumurkaan tano. Iman tu tiginan nakatan ay nindu at tano niyan. Natatarimaan niran asa din sa pangni sa giyang kanan adar pa. Natatarimaan wallah subhanahu wa ta'ala. قال وكانوا يرون أن الدعوة في ذلك البلد مستجابة ثم سمى Oriyan yan na piyangaluin yan. Agiyang kutwa mga ngaran. Agiyang kutwa mga tilaka, mga tao. Allahumma alayka bi Abi Jahl. Ya Allah, naskadin. Iayamanan yan na malas ko Abu Jahl ko karata yan iayamanan na galbak. Wa alayka bi Utbah bin Rabi'ah. Naskadin imalas ko o Utbah bin Rabi'ah. Agus Susaybah bin Rabi'ah. Agus Al-Walid bin Utbah. Agus Umayyah bin Khalaf. Agus Uqbah bin Abi Mu'ayt. وعد السابع نعاتر عبد الله بن مسعود نعدنا تيجينا كابيتو نعيم أنانا دقن ميموري سان قطوة غرانيان أيما أنا قطوة نما كتاو نجيتو كوني ميا بانغالي رسول الله صلى الله عليه وسلم ini pangni ninsiran wala ini pangni ninsiran sik wala sa siksa sebab sang qutwa gil bekiran amangar rata والذي نفسي بيده نائبة تيجي كيني عبد الله بن مسعود وقد ننقن أقام ببيا عنيا لقد رأيت الذين عد رسول الله صلى الله عليه وسلم سرعا نسبن سبن رتيجين أميلي نجين قطوة مغتو أم ينغرسيك رسول الله صلى الله عليه وسلم سن قطوة كي سنبيانين أكيا كواون أديمان ودينا كيا سكساونا قطوة ما قريس نسبن سبن رتيجين أم ينغ إليكن سيران سجين قطوة قليب Kulayba Badrin kakar si isa ay manana Badr agito so kakar langwan umarsik naron puguluga o mga tao si isa Badr ayad na ipitugo yan na langwan amarsik mga najis niyang adu ay manan yan na sapo pugulugun sang kutwa kakar na so kaya pulang aging kutwa mga tao amyamatay sirang o kaya tido sa Badr naro siran piyaki pangulugo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang kutwa kakar atan tuwa marsik dan yan siran piyaki kuburin Saba ayak ya kini kuburong kirana besiran ini kalau tepi pia kasih siran dan piang ulusang kotwa tona udi na kakar aya petuga yan na mga rasik siya kini Uqbah bin Abi Mu'ayt o yan kaya ay mala na nga edatuiran si Abu Jahl bin Hisham si Utbah bin Rabi'ah si Shaybah bin Rabi'ah si Walid bin Utbah apalin niya mga ulwan musyrik sang kutwa kapsik sa asi ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na kagid na iko mamakakabang siran mga kakatarsiran mamatay siran si isa Badr na piyaki pamusung Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kanang mga mama mga derwaka sang kutwa kakar ayad na ipituga yan na mga rasik. وكان أمية بن خلف إذا رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم همزه ولمسه نسيكين يا أمية بن خلف قد يبكلا سيان قائيا mga raratagilbak adiran din gulaw laan si Nabi sallallahu alaihi wasallam siyakini Umayyah bin Khalaf na igira mili niyan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakatarman din ang kutwa mudulian susuman-suman yan din sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na din na parwang kutwa kirin yan sa kapkratan yan sa mga ingang pada yan sa din yan di kasudia kapag ito asi o Nabi sallallahu alaihi wasallam na pangatatarman din ang kutwa modulian sa din yan kasosorot sa kipaturuan yan kung mga tao si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nandatara din so ang gauta o buntal yan din yan di isudi ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agus o katuro yan dia pisang kota kapketar misang kotwa mudulian og yang kotwa kapkrata kapka kau ang kotwa ambel akhirin sakit ni kesignalin sang kotwa mga tao si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay paturo yang kira na mudulat tiana katiap manatigin sudi nabi nalipun sang kotwa kapupanga di kapaka sudi ang kotwa ang gutayan na uno tao aturo yan totolengan yan din yan di pagi tuituon sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dito kini turun ang kutwa suratul Humazah wailul likulli humazatil lumazah may numpang siya kini aymanan yan na Umayyah bin Khalaf qala ibn Hisham ayatur ibn Hisham na ito naman nagyang kutwa al-Humazah alladhi yastumu ar-rajul alaniyah nagito kung sumama adin yan dimbabasaan sa marata so lagi diyan ayam anan yan na tao makapipian sa ginawa
alaniyatan publiko din aging kutuwa kapku niya nun adiman agina ni isang mga didubiyatan mamunafiq ada mga adat yan makabuluga ayamanan yan na adna paturuan yan kan anda taro adna tao anta kada na isasengan yan sa aymanah na pangkatan yan wayaksiru aynahu wayaksiru aynay wayagmisuhu namun tasaging kutuwa kapka kaugagang kutuwa mbala akirainian sa dinian di ka sudi saging kutuwa tao walamsatu alladhi yu'ibu an-nas sirran wa yu'dihim nasubman ang kutuwa lamsa na ginan suma atau mga suruyan ayagilbak yan nagya dinian di ka pamagantaas ikong mga tao adna may lain yan kapag pawingin sang kutwa lagi diyan nasa sekreto napkedasan yan ang kutwa sapo ang kutwa lagi diyan ang manusia wayudihim napkesiksa yan siran ginan dua sifat matatagos siya kanya Umayyah bin Khalaf giyang kutwa alhams o giyang kutwa al-lams giyang kutwa kabubiluin yan ada tiyan si lagi diyan ang manusia si kapa si isa kapayagyan pagpingilin siyang kutwa ang gauta ang kutwa rubuso na buntalyan kapsiksaan yan sang kutwa mipigisin yan ang manusia yung utalamsman agito sa mga tawa mga talyantaan detar din sa katatalyantaan yan di niyan di kapag ito si iko lagi diyan mipigisin yan ang manusia adi mamamasa ang yung kutwa di niyan di ka gilbaka sa andaman kabina sa iron sa ayamanan yan na misusulan amma akuhu abi Ubay bin Khalaf nagip man naging kutwa pagarin na siya ganyan Ubay bin Khalaf kana huwa Uqba bin Abi Mu'ayt mutasafain suman so pagariya ganyan Umayyah aya pagarin yan mabi sa pangkatila ka siya ganyan Ubay bin Khalaf siya ganyan Ubay bin Khalaf na bulayo ka yan siya ganyan Uqba bin Abi Mu'ayt mutasafain natabla siran din siya ganyan Ubay bin Khalaf na bisprin yan naging atila ka mama gito sumya naguko nabi sa tinaya kambing umasa din yan di kasimbayang nandatar siran din sa karatay kanggalabak sa marata wajala sa Uqba maratan ila Nabi sallallahu alaihi wasallam namiyakay sa kuna adna kalilimud na miyakay tugna unso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aw siya kini Uqba isa kaya panutulaw ng mga ulama sigon siya kini Uqba na igirakwan na pagpakilay niya na mapur ipangkatan kaya yung takya di atan ron saan na pawing yan ay po yung mga Quraysh may sabaw sang kutwa mga rat agalabak ap ka-address ko mga luksyan na di para na pangan mga tao kung siya ganyan Uqba sabaw sang kutwa mga tutulan sang kutwa pangarata igalabak sipato mga luksyan na ipupumang nabiyan giyang kutwa di na ni kang galabak sa uwa din na ipanunubu at pangaraw na pangaraw niyan ay dang takya siksa ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaya pa ka sila sa tinaya kambing na dami ka pangaraw sana makalisir kanyan na ipuguman niya basang utagal bagay na mangwan na pupigilin niya na adin kapian niya nga di manganduri di tiyagar sa panganangkan na patuwag niya nun so pagimbitar niya nun sa mataw sa Makkah adis kan yan di kakandu-kanduri ka parap kilay mapiyas kan yan gilbak na miyakay sana mitiyagar sa mga panganangkan siya kini Uqba bin Abi Mu'ayt na so nabi na basta anap kanagian akalilimud na pagatinon pindar po so nabi sallallahu alaihi wasallam sang kaya kalilimud dia kini Uqba bin Abi Mu'ayt nakagid na iko maaden sa so nabi natigay na dia pod na kito maamsag yang kaya panganangkan ka taman sa ding kasiksian ada akadnan arwarsi kuwala da pengangarunganan aginoa arwarsi kuwala nagumata na sa kan nasugo kuwala napiyak ilay niya no mapiyaskan niya nakaptirima sa imbitar nagu katiro na pasyahida syahadat al-haq na misya adat siya ni Uqba sa umamantibu sarbo may laya sila yan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasudun sukya sadat yan na mikukriyap man ang mga Quraysh na piyangat tatarman man na muduliran mitir mo siraman tiga na ando man kaya para tayo ni Uqba si ko Muhammad na sugino ini na siya kini Umayyah bin Khalaf dito sa pagari ang kuta miyo na siya kini Al-Walid Umayyah bin Khalaf siya kini Ubay bin Khalaf
Bulayo ka yan na daskan yang pag-Islam na ino pag-Islam siya kini Uqbah. Na nainwat tigidan. Andi kapagaw mata kapagaw maya kini Ubay bin Khalaf na tiruon tan ro na nabsarya ba mabagar so relasyon ka ki Uqbah. Kakauto agi po kaya paganao Muhammad chiki kini Uqbah miyakap kansang kutua panganang kanyan na miya tagalyan na miya pakasudat yan. Na kaya pa may kanya Ubay bin Khalaf na gurun suruyan ng kutua mga tao sa Makkah. Tikira na aya ka tao meron nas kana miya kalalakas sa ginawa yakin ni Uqbah. Kaya no baka so tiga na mas malapan. So isa ka dulang pangandurian sa ginawa yakin ni Uqbah diskay no tigilan sa Muhammad. Agi po giyang kutua kaya tinian sang kutua pangandurian yakin ni Uqbah. Na ini pantunong Muhammad aya buka kinyanon na turun niya so asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Na sunna tigian so kaya panganion Muhammad na misyadat adab sa tigian. Tigidan kabagaro dinyo di kang ginaway. Kang ginaway. Nagumambu tadwag yang iya barebu niya kenya. Ubay bin Khalaf na naketiga matuna kami bugyang utap pagari kana Uqbah. Mati miatu na sila. Pero yang ini Umayyah bin Khalaf, Ubay bin Khalaf si kaya kini Uqbah tiga na uci min uci ka haramun hatta tartadda an dini Muhammadin. Hay Uqbah, na po ni man to, nasulita di ka papagnong, nasubuntalagan na haramon uban yan pagkadap subuntalaga sa mitula kata. Anto na tigi naging kaya, minisampera na tutulan amiyag Islam kakon. Miya tomo ka sa Muhammad di sakan ay tigi natawa ka no, nadakor kapan, dapanaw na anakan. Amara ni sir ka. Nino kayo ni? Ay manaw lalag. Na kung ini pungulaw la, ay abuy ni miya ka sugur ka, nagi ini panto no Muhammad siya ginawang ka. Ay abu ka kunin sang kota pangandurian ka na matiro ka so saha baka syadat ka asiksaan ka amatanas kanyan na sugu wallah. Napuni man to tigyan na dia kung adin na patuloya pagarya adi kun din at tigyan ipagadap subun talaga no bun talaga sa bata man makang ginaway. Taman sa di ka mawasik wagamaw Muhammad aliyoro pa natigyan na maatu na kano na panoda na ka abuntalo Muhammad. Oy. Amiyang gulawla. Amiyang giros siya gina Uqbah bin Abi Mu'ayt wayagit tigyan niya. Pagari na tigyan na Ubay bin Khalaf na sad na isabay ka na pinggulawla ko. Murtada ko at tigyan. Panoda na kaman na buntalo Muhammad. At tigyan niya Ubay bin Khalaf an ilintabo na miya katuna. So Uqbah gusto Nabi sallallahu alaihi wasallam na muatamban na iyaloron Uqbah tigyan na ya Muhammad na inawa-anakan sa wagaman ka. Why? Napugubin yan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayan yan ang kaya paubay na gunyan paano da iya buntalo Nabi sallallahu alaihi wasallam na siyang berandu agiyang kutwa duda yan namin ipigu Uqbah rumbu ayam anan yan nami petu agiyang kutwa duda yan ada mi sampai sa buntalo Nabi ka siyang berandu na si minipay gu sa buntal yakin Uqbah agiyang kutwa duda yan adi kesang gesa adu yan why ayaw ba nga tungan ya para ito agiyang aya oripan wallah ada karataan yan mata na kaya tipo na ginawang ka oy ginan isabab siya kini Uqbah bin Abi Mu'ayt siya kini Uqbah bin Abi Mu'ayt na ped no to miya kasulchi ko Islam na miya po kasunagyan kaya bulayo kayan at tila ka sa miya pa ka murtad yan ko oriano kaya pa kasadatan yan na minitoro nagyang kutwa aturo wallah sa surat al-Furqan yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا يقول سألوا على موري نكو لولا ينقطوا غطاق بسندي ينقطوا كافر أمي مرتد كسندقوا ننقطوا غسرق أن ينقلون ساكينيا Uqbah bin Abi Mu'ayt na oriyan o kaili yan sang kutwa kasurga yan sang kutwa belas sang kutwa kaya suldin si ku Islam na kusandi ayap mana kekilangon ng kutwa naraka nang giraw sumamalaikat aw pamaska kay initaros ka aging kutwa kaya sulod ga si ku Islam nakatan so kasurgaan na miling kade ng kanan nakapian yan okay nabiya talaga buwa mi mortar ga nakatiya so naraka apoy si naraka na ayang ga kukwa na mga pasindi tagiyang kutwa kafir sang kutwa kaya naman yun si kasurgaan adin yang buka kuasa kasurgaan kaya yan kaga kamagiyang kutwa narakan yawma ya'addu adh-dhalim na siya tigwala sang kutwa gawi apagdasan kuman ang kutwa darwaka
yang kutwa kafir agi yang kutwa sapo sa yang kaayaliman yan ko kaya para senditian na pangambangan yan sa kapunan yan ko sapo agi yang kutwa liman yan napupagira ya laytani ittakhadtu ma'ar rasuli sabila ay ubo miyabaloy ataw aaya kakadagnian ng kutwa lalan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya laytani lam attakhid fulanan khalila ay ubo tigin na makwa abuloy ka agi yang kutwa tao laqad adallani ani dhikr ayamana na miya didagakon yan si ko oryan o kaya turo akan si ko Quran laqad adallani ani dhikr ba'da ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadula na ayabat tadiyan na so shaytan na trader niyan agi ang kutwa ayam anan yan na tao asarbo amadan mapakawayan si so tao sang kutwa Islam na panamaran ng kutwa shaytan ando man nga pa mortadiyan na maumasalo nga namori na maabsendit na ginan mabangsa ko isa karina ago dalil sa sumanga ito mapapadala marakatan wa paratiya na gusto mga amal tanong mga pipiyana purungan tanong sa di mabinasa na isa ka pinanggilaan na suka pakakuha sa bulayo ka ay mana na adna tao amiya kapiya-piya din ang kutwa paratiya niyan linang ipusok nagunya mimbulay yung agi yung kaya ayamanan yan na tao marsiki pusok na kaya instalan yan sa mga rata. Apiad no so tao na makakadigin sa sunna wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagunyan aya sinut agi yung kaya mga tao aso. Minit talang mo nabi na miya kawat-tawatan. Uway, kaya magagakamiyan na langon supak o katiru nabi, supak o katiru wallah subhanahu wa ta'ala na apiad no adna may ito aparatin yan. Nasukya pakipaginam pada yan sa giyang kaayataw aya dinyan di matiro nagyang kutunganin supak o katiro wala nagusupak o katiro unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sa giyang masayman to na ayamana na kimanopan aya kakakapitan yan o oryan o kaya tabo no linang aparatiya na sulangwan o mga katiro at isupak si ko usayan o mga ulama at titu sumyabutsi ko agama oy na mabangsa ko na ginan isa ka pamimigiran ng taro ka pamimigiran tanong. Sumanga ulama tanong nga miya maganad sa ilmo at tanto wa madakal siran. Nadita no siran belagan. So bubid ni matuaw ka. Nakagis ka na edi nga din bubunugun na giyang ko ta tira na litest. Na giyang ga iyak pitan ka na litest. Bagu ay manan yan na sumyopak. Kaging kaya mga ulama tanong na di ka mapiyad no na pagkabulag kira na kapira ka tao. Pikisupak sa giyong ko to tindigidan si ko paretiya na ayad nan didakal amya ganad sa ilmo na mauumpong siran sang ko to kakpitiran si ko katiru wallah na watiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gusto katiru mga ala ulama si sa giyong kaya dunya na abad ko sa lakang ko to adna isa dua talo di makambago sa tindigidan na pisupak si ko tindigo mga ala ulama na malutano tinutano daga amay ko na miyaswatano siya kanya Uqbah bin Mu'ayt ayam ya binasaun ang kutwa bulay ko ayan kafir billahi azza wa jalla apid no tom yatoro sakya para tenin si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagumako mga bispre niya na kafir asya kini Ubay bin Khalaf na miya pakap mortadian na ginan isa pinanggilaan o ba sumiyaw na akatitindagan na kaamapi para tiya na anamini bagwalit istapama na agitiga mapi ni abendegi nawa nakagya sa makdi mga ulama tanto amada mga ulama miya tom wag nga isa dua talo ay manan yan na suminibay sa inuma yan say. وكان الأخنس بن شريق الثقفي ممن ينال من رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد وصفه القرآن بتسع صفات تدل على ما كان عليه وهي في قوله تعالى ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناء للخير معتد أثيم قتل بعد ذلك زنيم Ibman ang mama siya ni Al-Akhnas bin Shuraiq Al-Thaqafi. Napadis ka niya sang kutwa ding gulawla sa marata si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ayaman buwa miya sukat yan sang kutwa kapsiksaan yan si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naging kutwa kiniropaan wala sa giyang kaayamama init tulad wala. Piya karegin sa Quran ang kutwa at siyaw susun ang mga sipat yan ang mga rata. Na ayaman buwa inisikat yan ni Al-Akhnas bin Shuraiq Al-Thaqafi. Ang kutwa kaya popular yan sa ganyan mga sipat ay ni sapar wallaw baunot ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayakon
katataguan sa naging mama at tilaka siya ganyan al-Akhnas bin Suraik al-Thaqafi apsiksa niyan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na inituro ng kuto at irula suratul qalam wala tuti' kulla halafin mahinin ubang at tigwala unot ya Muhammad ang kuto at tao bali sapaan sapa ulat tig mga wata mahinin mahin ay mana na da pangkatan yan kay no pan sapa ula ka aya kataon yan non nasa din sa tiron yan na din yan sapa na operasyon ka aya kataon ng mga tao na katawiron na bukug langon na bukug na sapa ula api asap tiron yan benar na maawan ubadi ka paparatyain na matutundugi na sapa kay kataon yan akadaan sa ukit ada operasyon si umataw hamazin ay manan yan na makay ito ay masaim binamim ay agil bagyan na asuru yan manail lil khair amiyak kaligligd sagiyang kuto ka pamumagay sa mapya udi na kang gulaw la sa mapya mu'tadin at tangarasi athimin darwa ka utol ba'da dhalika zanim nalipon sagiyang kanan miya nga aloy ang mga sipat yan ang mga rata na watas kaniyan sa sina ay mana na siya ganyan Akhnas bin Suraik nalagi dia may palagi dibo yakin ya Uqba bin Abi Mu'ayt anap keedrison amarata aya para pulang kuto amarata na puun si ikugulbak agyang kuto mga luksyan langon mambu mga rata ididibitan na kedegang kaatigiran ka aya para to po yan na di mapya agyang kuto kaya para puun ang kuto ka tawiron ganyan din dadakal kasukti ko mga luks tano adi din buwata sumanggay sa mga pakal basta amanggay mapaiti unga na buwata na ayad na ungan yan na amanggay sumambo supakal at tiran na din buwata supakal sa manggay ayaman na basta pakal na kumakalilid na dekay lang kapakal abamim buwata na manggay agiti isa din ba sa malokas tano sangkot wakapipia agya para si kong mga wata tano asa din sa kapiyaw agustoy na nakapiyaw mga wata nasa din sa karataw agustoy na punggumaw sa giyang kutwa ayaman na yan na mga wata niya kaysa kunad na sa taw tao na inis niyan suisa kong mga ulama. Tigin anto na aragon, imisampay ron suided wata, na mapumbiit at din sa biitan amapya, kisugot taon so sambayang, kiliyam taon so mga pipya, ay manan yan na paparangayan. Basya tigang kisampay din sa pitoragon na isugot taon so sambayang na isasarta taon din mamo so mga pipya andawan. May turag yung kutaw lama na miyalit ka. Ito na sabay pakialit ka na so kapumbiatas ikwata na gusto ka sa kuduiron na kanabay sa mga masa kisampay ididiyan sa peturagon o di na maragon, 5 ragon, 4 ragon kana tigin baginan kaya tigin na tito kapumbiatang kasikwata patsagyang kutwa kapumbiatang kasikwata na dapan buwataan na kailangan amambiat ka swata ka dapan ayaman na din si ko dunia na kailangan na miyang biat ka swata ka may gado ko nagyang ko to minisa tigan ando man ka pumbiat ako si kwatakan ay mana na dapan buwatan nagtigan nila man aya ka pumbiat ang kasi kwata ka na may pamili yan may pamili ka swata ka sa mapiginay na yan abai pun nga natigyan sa giyang kuto ka pumili ka sa ayamanan yan na mapiginay na wata ka na minipon ro agiyang kuto ka pumbiat nga si wata ka kasadin sa kapiyang kuto miya pili ka ba ya mapiginay na ang kuto ata ka nagyuto din ikapya wata ka kasot tigiran asukon so ina na madrasa ay gira miya ka mo yan sa mapya ay na miya ka mo yan nagyang kuto mapya madrasa ayamanan yan na andi kad ng kuto mapya ayamanan na ina mapya madrasa arad na chilan taibal arak na miya pa kamoy anak agyang kuto akisarim bagwang buwata na ka ayamanan yan na mga wata ka ap kabubadan si arka mga pipitindig sa moto na yakisabutro na so ka pamilisay na paduto sa giyang kuto biita na giyang kuto wata kasadin sa kapiag yung kuto ay nakapiag yung kuto ka pumbiita si kwata yan nasadin sa karata yan na kaya tabanar ka hay dato, ada mga pilisay na mga wata yan, di ka pa kayo basta din sa kaya bakaran sa matang ka, na pinili ka, akarumang ka, ama pinili na mga wata ka, kasukapyaw ina na adnar radyan si kwata, na sukarataw ina na adnar radyan si kuyam anan yan na wata. Mga bangsa ko, na bala-balasan tanong wala sa mapya, sa giyang nga pa singgay tanong sa mga kumpeta mga oras sa mipagpamakin nagtanong sa giyang kayandawan o Islam, kumpeta oras, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.